Sino ang palaging napipikon? Sino? Hello guys, welcome to my channel. This is Lance Egam. Kung bago pa mo sa akong channel, ay mo kalimot pag-subscribe. Then paliw na po pindot sa notification bell aron updated mo sa mga video. Ang among buhaton karon guys ay powder game or powder challenge. So among gamit, among materials nga gamiton is powder o nay mga pangutana. Sa dili pa may magsugod guys, magpailaila sa mi. Ako si Lance. Ako si Jantin. I'm Faith. O kami ang Daigang Squad. Ang atong buhaton guys, kay butangan nato powder. Atong butangan powder kay mao nitos noan sa naong kung kinsa tong makabunot din para sa iyang pangutana, iyang ibutang, iyang isnoon, iyang noon. Okay, magsugod na ta. Una, magbunot. Sige, kisay una. Go. Ako una. Unang pangutana. Okay. Sino ang pinakamalambing sa parents? Plong-plong. Ah, grabe siya. Inay-inay lang. Ikaduha pangutana. Sige, basa. Next. Okay. Uling ko. Sino ang mas mananakit pag nag-aaway? Next. Pulapod. Ikaw basa. Sunod. Sino ang mahilig mag-Mobile Legends? Gawa ka! Next. Sino ang haligi ng tahanan? Laro nga. Oops, ito na. Okay, next. Next. Ikapila na ni. Wala na, wala. Apat. Wala na. Sunod. Oh, Pangutana, kinsa na. gaya oy. Sino ang palaging napipikon? Sino laging napipikon? Next. Sunod. Si Ate Maman. Ako pa man, ako Oh, pa man. basa. Sino ang hindi nagsusuot ng underwear? Ay! Sunod. Nayalo ninyo? Ano ka kung ikot? Anara, anara! Anara! Anara ba? Anara. Yan na. Sino ang hirap utusan? Sunod. Ayaw mo pag-isip, Purot pag-puano na na ka. pangutana. Imuhatanan. Sige. Paspasa. Kinsa na. Sino ang pinakamatagal gumising? Next. Uy, ate, uy! Ako man, ako. Sino ang mas, Dugay na ikaw mas mata. talentado? Mas talentado. Okay, next. Up to na. Horot. Oh. Sa gitawagan ng bulong open. Talentado na ikalong. Ha? Unsa may mong talent? Kaon? Kaon ra? Ako po na talent, bubud ko Basa. Sino ang palaging tinatamad? Oh, ikaw. Ikaw. Di ba ako katawa-katawa na Ha? papa? Palaging tinatamad. Tapulan, Jack. Unsa man ang tinatamad? Tapulan. Oh. Ulan. Tapulan na ka. Sige. Sunod. Ako, wala na ko ana ba? Horot na ko. Ha? Sino Sige, basa. palaging tumatae? Palaging tamad. Tama doon! Ikaw, no? Ikaw.
Pumatay. Ako na away! Away! Dire na, dire na. Dire na, dire na, baba. Next. Hapit na, kumain na lang. Ako yung pangutana. Ako yung pangutana. Sige. Sino ang mas matakutin? Back out ang isa. Kinaitag na ako. Ako na! Sunod. Nara. Putana. Ikaw ang good. Sunod. Sino ang mas magastos? Ha, ako? Papa mo! Sa manalong ay! Hala, nain na ay mura na kong si Maria Labo. Mapay pagkaligo na ko ha. Sige, balik. Okay, next question. Sino ang iyakin pag nag-aaway? Ikaw! Ikaw. Ikaw! Ikaw ba yun? Ikaw na ba dayo? Kita ko ng baba. Okay, sunod. Basa. Ate. Ikaw naghapon. Kaya ikaw may kuhan. Tunog. Ano, duwa mo na. Sara na. Sino ang umuutot pag nasa pagkainan? Okay, next. Wala na? Ako na. Last two na. Nilagay mo pagdungan. Okay, sige. Kani mo Isa. na. Sino ang magaling sa kanilang sports? Ako! Okay, last question. Siya mang Ako, ayaw! Ikaw basa lang. Ayaw! Ikaw basa. Sino ang madaling magtampo? Ikaw, mang luda! Ikaw. Si ate pa. Okay, tama na. Ano? Okay. So, moro to ang amuang dula, guys. Hope nga na-enjoy mo. Bisa no mubura kayo, no? Kaginsa ning Okay. channel! Sige, ano ta? Shout out dahil ko ni Jeneline Ariso sa iyang bagong channel. So, palihog kong subscribe sa iyang channel. Og ni Joy Panoncilion. Hello Joy. Og ni Glenn. Yanuyan si kisa to? Hi, Tide. Jinjin. Okay, hi. Kung katong uban nga wala na ko na-mention, next, ma-mention na tamo kay nakalimot ko, wala ko gaanda mo listahan. So, kato lang, daghang kayong salamat sa pagtanaw. Kung katong wala pa naka-subscribe, palihog kong subscribe sa akong channel. Dayon, palihog na kong pindot sa notification bell aron updated mo sa mga video. Okay? So, thank you for watching. Bye-bye. Maligo na may bye.